tertambat mga guys. Meron nga pala tayo dito, Globe Atom. Globe Atom na B310 AS938. Guys. Tuturuan ko kayo kung paano mag-open line nito. Itong modem na to. So simulan na natin. Okay, kumusta? Tong camera. Ayan, lang to guys. Guys. So yan guys, nabuksan ko na. Ang gagawin natin dito no. Wala na pala tong USB port. So maglalagay tayo ng USB port. So guys, oh. So kailangan nyo na wire USB. Tapos yung dulo nito, putulin nyo. Dapat yung kulay nya ganito. Ganito yung mga kulay nya. Puti, red, black, green. Yan. Yan guys. Tapos ang gagawin natin guys, na i-jumper natin to, ito. Kasi para madali nyo ma-jumper, ganyan, tapos bitawan nyo pag hindi na siya umilaw. Ganito lang yan guys. Tuturo ko sa inyo mamaya. So dahil nyo, muna ito sa USB nya. Wait lang. Ito, red, puti, green, black. Yan guys. Ang gagawin lang natin dito, punta tayo sa computer. Yan. So guys, gagawin lang natin no, itong files na to, i-click mo lang. Tapos i-click mo lang to. Yan. Yes. I-click mo lang tong password niya. To. Copy. Yan. Close. Tapos si face mo lang dyan. Okay. So yan. Waiting na siya. Ang gagawin natin dito. Yan guys. Saksak nyo muna yung USB sa computer nyo. Yan. Sa computer, saksak nyo. Yan guys. Yan. Yan o. Saksak nyo. Yan. Tapos saksak nyo na i-jumper. Yan, i-short. Yan. Tapos saksak tong charger. Dapat hindi siya ilaw katulad nito. Umilaw. Umilaw siya guys. Dapat hindi siya ilaw. Ulitin natin. Yan, parehan yan. Wala siyang ilaw. Yan guys. Pumasok na siya sa reprogram, yung firmware pala. Yan. Yan guys, oh. Yan. Ang gagawin lang muna natin dyan guys, itong i-install nyo muna to. So, yan, yes. Hintayin nyo lang. Pag hindi siya lumabas, ulitin nyo lang. Yan, installing mo siya. Yan, okay na. Yung ito naman. Sorry. Click nyo lang. Yan. Yes. Tapos, hintayin nyo lang yan. Yan, okay na. Punta tayo sa device manager. Kung nabasa na ba niya. Yan, device manager. So yan guys, pinalitan ko nga pala yung USB no. Hindi siya nag-red. Baka sira na tong
USB na to. Yan. Yan o. Inaktak ulit yung USB. Nagputol ako ng bagong USB. Bago na ito na USB, guys. Yan. Ituturo ko sa inyo kung anong lalabas. Ito dapat ang lalabas dyan, guys. Huawei Mobile Connect Download Port. Cam 3. Pag iba ang lumabas dyan, guys. Cam 5, Cam 6, Cam 2, Cam 16. Okay yan. Basta meron ganito. Itong Huawei Mobile Connect. Ayan, guys. Uun ko lang to. I-click ko lang to. Yan. Itong password niya. Itong password niya. Copy. Yan. Hintay lang natin. Hintay lang natin yan. Yan. Device connected. Start. Start boot. Access. Erase plus. Success. Start up USB loader. Ayan, guys, success. Tapos umilaw siya. Pag umilaw yan, nag-i-start na yan na mag-primware. O primware. Ayan, guys, oh. Scanning device. Ayan, guys. Scanning device. Start flashing. Start flashing. So, yan. Yan, guys, ang lalabas. Tapos, ito ang nangyayari sa kanya. May ilaw dun. Yan. Tapos, dito. Ito yung dalawa dito. Yan, oh, guys, oh. Dalawa dyan. Nag-primware na yan. Upgrade primware. O, kaya yung primware niya. Na-erase na yung dati niyang primware. Yan, guys. Hintay lang natin to. Ganito po ang pag-open line. Kung wala kang computer, guys, o kaya yung laptop, wala ka, pwede mo naman gawin to sa bahay nyo. Ang tips ko lang sa inyo, guys, itong ginawa natin, soldahin nyo na lang dun sa balay, sa bahay nyo, dun sa bahay nyo, buksan nyo to, soldahin nyo yung USB, tapos, papunta dito sa computer. Dun sa computer, kailangan yung USB nyo ay hindi sira. O dapat bago ang USB nyo. Puputulin nyo yan. USB nyo para magamit nyo talaga doon sa computer shop. Magre-rent lang kayo, guys. Ang advice ko lang sa inyo, kung magre-rent kayo, make sure na naka-off yung mga antivirus nya. Yan, guys, ituturo ko sa inyo mamaya. So yun, tapos na. Yan o, tapos na. Click ko lang to, tapos tanggalin na natin tong USB. Yan, tapos i-X ko lang to. Tapos, unplug ko lang to. Tapos, plug again. Yan, milaw. Milaw siya, guys. Ang gagawin nyo pala, pagkatapos nito, guys, magdalag din kayo ng ganito. Saksak nyo dito. Tapos, saksak nyo dun. Yan, o. Yan. Yan, guys, o. Punta tayo sa browser, Opera Mini o kaya yung Google Chrome. Yan. Type nyo lang ang 192.168.8.1. Yan. Yan ang lalabas, guys. Ang password o username na ang gagawin nyo dito, itatype nyo lang to. Admin. User, admin. Ay, sa user, admin. Sa password, admin pa rin. Yan. So, yan. Ay, mali. Siguro ang password ko. Admin. Admin. Yan. So yan, naka-login na tayo. Pero pansin ko wala pala yung SIM card, no. Punta tayo sa GoTo Home. Wala pala kong SIM card. Next. Next.
admin, type nyo dito. Tapos kayo na bahala anong password nyo. So lalagay ko dito yung password ko na ating password. Yan. Finish. Yan. So yan, na-finish ko na. Yun. Ang gagawin natin, guys, ang last na gagawin natin, i-unlock natin to. Dahil nga wala pa to na lagyan ng SIM card. Punta tayo dito sa puti. Ah, wait lang, guys. Punta muna tayo dito sa control panel. Yan, guys. Control panel. Dahil tapos, ay, hindi dito. Program. Itong turn one, ay, turn window future. Yan. Hanapin nyo lang dito yung telnet. Pag hindi naka-check yung telnet nyo, hindi yung gagana yung pati. Yan, guys. Hindi gagana yung pati kung hindi nyo iti-check ito. Yan. Okay. Try na natin. Yan. Dito nyo i-click yan. Telnet. Tapos i- type nyo lang to. Ay. Yan. Tap. Dapat, yan ang lalabas, guys. Yan ang lalabas. Unblock. So, yan, guys. Hindi pala, minus unlock. Unlock lang, minus unlock. Yan, guys, mag-restart siya, guys. Yan, o. So, nakalimutan ko pala lagyan ng SIM card. Patayin muna natin to. Lagyan natin ng SIM card. Wala ko nga pala akong SIM card na smart. Kaya, gagamitin ko na lang itong SIM card ng vlog. Ay, asan yun? Nawala. Yun. Kalat. So, yan. Yan, nalagay ko na. Isak natin ulit. Yan. Parang hindi niya nabasa. Kasi wala yung sa SIM card niya na malaki. Go! Para yung oras natin dito. Di kasi ako mahilig mag-skip talaga ng... Uy! Bakit iba yung language? Yan. No service. Type natin admin. Ano ba talaga? Tapos password. Yan. Device information. Oh, binasa niya pala. Binasa niya, guys. Pero walang signal. Talagang walang signal. So, punta tayo dito sa network setting. Tingnan nyo kung anong... Ay. Tingnan nyo to. Yan. 3G only. 4G only. Ito po yung mga bandwidth niya na... Ito. B28. Ito yung gumagana sa mga bukid. Yung mga bukid na lugar, mabukid. Tapos kung nasa lugar kayo na malapit signal sa inyo, yung tipong malakas ang signal, ito ang gamitin nyo, B3. Yan na. Tapos kung mas malakas ang gamit niyo na internet, yung tipong nasa yung tower nasa bahay niyo na, ito na gamitin, gamitin nyo. Yan. Yan, guys. I-click nyo lang yan. Tapos, yun. Lalakas ng signal nyo. Pero, ang iba kasi, dito sa bukid, nako, mahirap talaga magka-signal dito. Yan o. Hindi siya nagbabago. I-try natin sa smart. So, yan, guys, wala pala tayong smart sa mga globe user dyan. Kung meron kayong smart, lagay nyo dito kasi open line na to. Yung modem nyo, open line na yan. Pag nalagay nyo na yung smart nyo, ang gagawin nyo lang dito, itong kuha nya, ito, i-change nyo lang yan, kung anong malakas. I-speed test nyo, pag katapos yung i-speed test, kung anong malakas sa kanya, yan o guys o, kung anong malakas sa kanya, yun ang ilalagay nyo. Sample,
malakas ba siya sa 4G? Malakas ba siya sa 700? Yan. O malakas ba siya sa B3? Yan, B3. Yan lang guys, ang maitutulong ko sa inyo, no? So, yun. Sa mga napadaan lang sa channel ko, mag-subscribe na kayo. At salamat sa mga new subscriber ko. So, yun. Sana lumaki itong yung YouTube ko, no, na sana lumago to. Sana marami po akong matulungan din na ibang nangangarap din na makasolve din na mga problema yung mga iba diyan. Yan, i-share ko din sa inyo yung mga nalalaman ko din. Yan. So yun, salamat. God bless. Munti ko na palang nakalimutan, guys. Tanggalin niyo na pala ito. So, yan o. Nire-resolder niyo lang ito, guys. Yan. Kasi naman, hindi mo na kompleto. So yan. Yeah.